God, no, or what happened? Self-righteousness ato himo sa paglingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may Kinabuhi ni Kristo nga man nga si Kristo mismo may adto sa tubigon nga lugnanan unya iya gyud ipatuyo ni Juan nga siya bautismuhan. Unsay purpose nini, unsay makatabang nini kanato. So aron sa pagsugod, si mas usual mag-ampot sa Ginoo mga itag katahuran. Let us pray. Dalaygon sinimbahon nga Dios na sa kahaponon Ginoo dapit sa mga adlang ipagpahulay. Ani kami o Dios among katapusan Ginoo nga pagtuon sa among revelation seminar. Gani o Dios among nga paginsultan Ginoo ang usa sa mga tulumanon nga imong gibilin nga sa imong katawhan usa nga sumbanan nga kami sumusunod nimo labi na Ginoo pagbiya sa mga butang nga among Ginoo nga naandan sa kalibutan kaniadto. Ug sa Dios panalangin kami Ginoo nga amo nga marikol ang tanang butang amo gitun-an sa tibuok semana ug panalangini ang mga kasing-kasing muna sa mga kabataan Ginoo nga diin sila nagapaminaw ni ini nga mensahe ila Ginoo ma-absorb ang mga butang among gitun-an ug usab suunan ang pamati niini aron kini mga butang Ginoo nga among patalinghugan mahimo o Dios nga galamiton Ginoo sa among pagpaabot kanimo. Salamat Ginoo, ikaw matubag sa pag-ampo sa ilo lamang kami sa mga sala din kami napasubukan nimo sa buhat sa pulong sa nahuna at kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang bautismo ug ang mga pagtintal. Okay? So mao ni siya ang sugilanon mga igsuunan human nga si Kristo miadto sa tubigon nga luganan. So atong lantaon ang konteksto sa kasaysayan. Mao ni ang na-record sa Lucas 3 bersikulo 1 ug 2. Na nag-ingon ug sa ikanapulog 5 ka tuig sa paghari ni Tiberius Caesar sa diha nga si Poncio Pilato maupay gobernador sa Judea, si Herodes mao'y gobernador sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuong lalaki mao'y gobernador sa kayutaan sa Iturea, okay? Ug sa Trichonite, ug si Lysanias mao'y gobernador sa Abilinia. Sa diha nga ang labawng saserdote mao si Anas ug si Caiphas, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias sa didto siya sa mga awaaw. So ato karon lang taon ang pipila ka mga butang nga na-record diri sa Biblia. So adunay unom ka mga kamatuoran sa kasaysayan sa libro sa Lucas nga makatabang kanato sa pag-ila kung kanus-a si Juan ug si Jesus nagsugod sa ilang ministeryo. Okay, una, ika-15 nga tuig sa paghari ni Tiberius Caesar, siya nahimong Romanhong emperador ni adtong Septembre 18. Okay? Ang mga Hudiyo nag-ihap sa katuigan sa paghari gikan sa Antonio or Otong. Okay? Busa ang unang tuig sa paghari ni Tiberius Caesar nagsugod dapit ni adtong Otom sa tuig 14. Okay? Or AD 14. Ang ika-15 nga tuig nagsugod dapit ni adtong Otom na usab nga tuig 20 city. Okay? Or AD, Anno Domini or Year of Christ. Ikaduha, gobernador sa Judea si Poncio Pilato, okay? Nga nabutang ni adtong 26 to 36 AD. Ikatulo si ang hari sa Galilea si Herodes, mo ni na-record sa kasaysayan. Ang hari sa Iturea si Felipe, hari sa Abilinia, Lysanias. Mga labang saserdote si Anas ug si Caiphas na-record usab na makisunan. Si Caiphas mo ilabang saserdote gikan ni adtong 18 ngadto sa AD 36. Si Anas napatalsik apan giisip gyapon siya nga labang saserdote sa katawhan. So mao ni ang pila ka mga na-record sa kasaysayan, no? Nga ginganlan diha sa Lucas mao na nga importante kaayo kana mga ngalan nga gi-record sa Ginoo. Versikulo 3. Ug ang tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan didto or giadto niya nga nagwali may tungod sa bautismo nga sa paghinulsol alang sa kapasayloan sa mga sala. So ato nang gisgutan kanina nga usang requirement sa bautismo mo man ang paghinulsol mo ni ang pagtawag sa mga katawhan kaniadto sa Ginoo, paghinulsol ug pagbautismo, no? So it means nga common sense nga nagpasabot ang requirements o sa kabautismo kanang tawo nga kahibaluon sa matarong ug usay dautan.
So una nga butang ngayang himo dinaog ngadto sa tubig. Okay? Nganuman kini nga imong himuon nga pagdawat sa Ginoo, pagdawat sa santos nga bautismo, it is a public acceptance, okay? Pagpakita ngadto sa mga tao sa imong pagdawat mismo kang Kristo nga wa nimo gikaulaw ang pagdawat ni Ginoong Hesus. So it is a public acceptance or usa ka publikong timaan sa paghinulsol usab. Ikaduha, paghawa sa tubig, ingon nga natawo pag-usab, usa ka kausaban sa kinasuluran, ginapadayag pinaagi sa pagbuhat og hustisya. Samtang sila mihawa sa tubig, sila giawhag ni Juan sa pagpamungag mga bunga nga takos sa paghinulsol. Siya usab nag-asoy kanila nga ang usa ka mas dako nga bautismo moabutay pa. Apan ang usa nga mas dako pa kay kanako moabutay pa. Siya nagabautismo kaninyo sa balaan nga espiritu og kalayo. Okay, sumuni ang ipasabot diha sa Biblia. So unsa kadto nga bautismo? Okay, ato karon nga lang taon. Unsa man tong bautismo? So aton nasgutan nga kadtong bautismo gihimo ni Kristo. Okay, mao ang gitawag nato nga immersion, iunlod tanan nga lawas sa tubig. Unya ang gihimo karon sa kalibutan anay sprinkling, naay pouring, naa po gani na spray, natoy katulo ituslo, okay? Nga bata pa. So wala siya mihaom igsuon sa biblikal nga pagtulunan. So akong balikon kanang moingon ta nga sula eskriptura wa kay masabtan sa uban tungod kay moingon man sila nga basahay ko sa Biblia nga sula eskriptura ang atong pagtuon sa Biblia. Ang pulong Bible and Bible alone or sula eskriptura dili gid ang mabasa teksto por teksto Biblia nga naman it is only a principle. Okay? Prinsipyo na abot ipasabot manukad ta perminti sa Biblia dili kay basahon nato ang kanang word nga Bible and Bible alone wa gyud mabasa ana. Unsa pa nga punto? Si Jesus ug ang iyang mga amahan. Okay? Atong lang taon. Ug siya mitubag kanila nganong gipangita pa man ako ninyo, wala ba di ay kamo mahibalo nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Natiman kini siya nga pulong gikan ni kang Hesus. Sa diha nga gipangita ni Maria ug ni Jose si Jesus, dito siya nakit-an. So unsay ingon ni Mrs. White nini? Ingon siya, kaysa unang higayon ang batang Hesus nagsud-ong sa templo, nakita niya ang dugoon nga halad ibabaw sa halaran. Adlaw-adlaw nakita niya ang ilang kahulugan sa labi pa katinaw, ang ministeryo sa iyang tahas na ablihan alang sa manluluwas. So bata pa si Jesus Christ sa diha nga kanang sa Lucas 14:16 nga mat asara sumala sa inabatasan mo adto siya sa sinagoga ug mubasa bud pasabot nagasimba siya every 7th day. Adlaw ipapahulay or ikapitong nga adlaw. So ni anang panahon na si Kristo sa diha nga iyang gilantaw ang kanang halad-halad nga gihimo sa mga pari. Iyang nakita unsa kadako ang responsibilidad nga iyang dalon didto sa cross. Sa diha nga ang dugo ipaagas magigsunan, nakita na ni Ginoong Hesus sa iyang pagkabata, mauna nga sige sa glantaw. Kana bitong bata usahay nga malinga ang inahan kung naata sa kanang gitawag nato nga mosulusur ta sa mall. Ang bata manggod malinga na siya usahay kay malingaw sa kabutang nga iyang ganahan. Si Jesus lahi nagpabilin sa didto na wala sa iyang sa poder sa iyang inahan o sa mata sa inahan tungod kay iyang gilantaw kadtong pamaagi sa ladhalad nga gipaula ang dugo sa karnero tungod kay kahibalo siya nga siya ang gipunting niadto nga halad katapusan nga halad alang sa pagpasaylo sa mga sala. Mo na mitubag siya nga nganong gipangita man ako ninyo wala ba di kamo mahibalo nga kinahanglan ani gayud ako sa balay sa akong amahan. No kinsa may gipunting niya nga amahan? Ang naa sa langit, ang Ginoo. Di ba naaman sa amahan nga si Jose? Pero sa diya nakitaan sa ni Jose, o sa niya, dire ako sa balay sa akong amahan, dito siya sa simbahan. So si Kristo ato makita nga sa iyang pagkatao, naa siya amahan nga tawhanon, apan naa gid siya amahan pud nga langit nun. Nga naman, kay ato man gituuhan, no, ang Biblia nagsulti man nga naa siya tawhanon nga kinaiya, naa pud siya Dios nun nga kinaiya or kinaiyahan. Nature. So mauna nakita dito sa record sa libro ni Lucas. Kay unsa man ang relasyon sa iyang amahan? Naa diri sa bersikulo 22. Okay, palihog daw kuno kamoy basa. Bihaan niya mikunsa ng Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun. Ingon sa salampati, ug gikan sa langit niabot ang tingog nga nagtingon. Ikaw ako anak nga minalaga, kanimo may kalipay ako. So kung imo lang taon magigsuunan, ang ipasabot gid ni Kristo nining amahan mo ang iyang amahan nga naa sa
langit. Kay sa 22 adunay tingog paghuman og bautismo mao ni ang amahan ang giingon nga kaniadto sa atong gibasa ganina nga teksto. Ang iyang amahan miingon, ikaw ang akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Okay? So na panahon na presente si Kristo gibautismuhan, naitingog sa langit nga iyang amahan, unya naapoy Holy Spirit nga sama sa salampati. So kana siya nga Trinidad mga isunan presente niya ang pagbautismo sa anak mauna nga atong gituohan nga kung si Kristo na ay physical nga amahan sa kalibutan or kanabang kalibutanong amahan, yes, naa si Jose. Pero may kag iyang amahan mao ang Dios nga nasa langit, yes. Kaya naitingog mi istorya gikan sa langit. Sumukabat sa 20 ka tuig human niadto si Jesus miadto sa suba sa Jordan aron pagbautismo ni Juan. Si Jesus walay sala apan buot niya nga mamahimong sumbanan alang kanato. So wa may sala si Kristo pero gusto lang giniya nga himuon nga sumbanan or sa English pa ihemplo or example. Adunay tulo ka malig-ong pagmantala sa diha nga nagsugod si Jesus sa iyang ministeryo. Unsa man tulo ka butang? Una, siya mao ang kordero sa Dios manuluwas sa kalibutan. Mauna nga paglantaw niya sa karnero, iyang gilantaw jud ng karnero ihawon unya ihalad. Iyang nakita ang ihaw sa kinabuhi nga sama sa daw karnero nga ilansang siya sa cross tungod kay siya man ang halad aron mapasaylo tanang sala. Nakita niya unsa kadako ang iyang pas-anon nga or iya sa gubangon nga kanang kasakit. Ikaduha, siya mao ang Kristo ang dinihugan nga bala sa balaang espiritu. Okay. So, iya na nakita. Ikatulo, siya mao ang anak sa Dios, diin kaniya nahimuot ang amahan. So usa ni sa mga pipila ka punto ngano si Kristo iya gyud nga giunhan ang gitawag nato nga bautismo. Okay. Sa imong pagdawat ni Kristo sa kanang tubigon nga lugmanan, nausa ka sa kang Kristo sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw o usab nausa ka sa imong pagka anak diha sa tubangan sa Ginoo. Now ato lang taon ang pagkaanak ni Kristo sa Dios. Versikulo 1 o 2 sa iyang kapitulo 4. Okay, palihog ako basa. O si Jesus nga puno sa Espiritu Santo, may pawali gikan sa Jordan. Siya ginanduan sa Espiritu dito sa mga awa o sulod sa makaatan nga adlaw. O gitintag sa yawa. Siya walay nakaon sulod sa atong mga adlaw. O sa pagkatapos niini siya mibatigan. Sa diha nga si Ginoong Hesus iyang tuyo nga wa gid siya mikaon og 40 ka adlaw. Ang yawa na sayod na kining Kristo gutom na kaini. So diha immediate need ang kanang gitawag nato nga gisakyan sa yawa nga gutom man si Kristo muna nga naay pagtintal. Now timan-i sa inyo nga pagdawat sa santos nga bautismo, dili mo ti pasabot nga exempted na mo sa pagtintal gani giunhan ni Ginoong Hesus. So ingon pa dire ang Dios nag-ingon kang adan og iba kaysa adlaw nga mukaon kaniini na mamatay gayud kamo. Ang yawa nag-ingon kanila dili gayud kamo mamatay. Nagduduha sila sa Dios og mingtuo sa yawa. So sa atong natun-an ang una nga gubat sa langit, ikaduhang gubat diri sa yuta napildi atong inahan, apan ang ikatulong nga gubat ipamatud-an ni Kristo nga dili gyud ika rason nga moingon ta nga tawo ra manggod ta. Okay? So ang amahan nagaingon kang Hesus, ikaw mao ang akong pinalangga nga anak, ang yawa nagpaila og pagwaduha kung ikaw mao ang anak sa Dios. Bisan pa ni ana si Hesus wala nagduduha apan nagupot siya sa pulong sa iyang amahan. So muna karon nga kung naay modawat sa inyo sa santos nga bautismo sa ato nang ang kasabutan, timan inga kamo nahimong anak sa Dios. Ug inyo nang kasabutan ngadto sa Ginoo ug sa inyong kinabuhi, dili sa inyong ginikanan, dili sa inyong isuon, dili sa inyong apuhan o sa inyo ba nang uban nga kaparentihan, kung dili ikaw imong Dios mo nagsabot ni ana. Kay ang atong labawong saserdote dili siya usa nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong kaluyahon. Hinunoa usa siya nga sa tanang paagi gitimtan ingon kanato hinuon wala makasala. So mao na ang sugilanon usab sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga iyang ipamatud-an nga sa diha nga ikaw mosulod ni ana nga pagsulod ni Kristo sa tubigon nga lubnganan. Okay, nausa ka ni Kristo o gani tawgon punta sa Ginoo nga iyang anak. Unya sa atong pag-anak sa Dios nagpasalig ang Ginoo nga siya
uban kanato bisan sa mga pagsulay kay di man kita exempted sa pagsulay o kana gipumatud-an ni Kristo nga human sa gibautismohan siya usab gisulayan sa yawa ug iya nang napili ang yawa niya ng panahon na. So kinsa man tong simbahon, okay? Kay sa ikatulo nga hugna sa pagsulay sa Ginoo. No, naay pagtintal nga sayon ra gyud kaayo igo ra muluhod. Okay? It means to revere or to kanabang to worship. Okay, diya sa bersikulo 5:7, palihog ug basa. Sa taas gidala siya sa yawa o gipakitaan sa usa ka paglantaw sa dalangin harian sa kalibutan ug iingon siya kanimo ihatag ko kini tanang kagamhanan ug ang ilang kahibayan kay kini katugyan man kanako ug ihatag ko kini kang bisan kinsa nga akong kagustuhan usa kon ikaw mosimba kanako mahimo na kining tanan. Di man ay mga igsuon nga ang yawa giangkon niya ang butang nga gihatag kaniya. Okay? Diri sa kalibutan makaigsuonan din nata maka-encounter og gitawag nato nga makita nimo ang yawa. Tungod kay kung imo makita ang yawa, I don't know unsay imuhang bation, mudagan ba ka o I don't know. Pero niini panahon na igsuon sa atong nga pisikal nga kalibutan, adunay usa ka tawo nga miangkon nga gihatag usab siya ang pagbulutan. Now kung musimba ka siyaha or makigpasaylo, mapasaylo po ang imong sala. Which is mo na pinakadako nga blasphemy. Diin gilansang si Kristo tungod kay si Kristo nitong panahon na ni pasaylo og sala kay Dios ra man gyud ang pasaylo. Now sila miangkon sila nga gitagaan sila pagbuot sa Ginoo unya mo pasaylo pud sila og sala. Diri nga tentasyon makigsunan timan-i nga ang yawa miangkon usab niana. Nga kini tanang butang iya kini og kung worship lang ka siyaha panalanginan o mo panalangin ang yawa ngadto kang Ginong Hesus. Kinaan ni sa tuwa usab. Buot ni Satanas nga pagasimbahon ingon nga Dios sukad pa sa sinugdan sa ihang pagsupil. Walay sa payan kaniya nga buhian ang iyang pagkamamando dinhi sa yuta kun ang iyang Ginoo minghapa pa kaniya. So kung igor to ni hapa si Jesus Christ or ni luhod or siguro pwede man to si Ginoong Hesus pasumangil nga maghikot pod sa iyang liston pero wala niya himua tungod kay nasayod siya nga kumuluhod ka kaniadto manggod ang ilaha nga kanabang pagluhod. It means mo praise ka sa usa ka tao, okay? Or mo worship ka sa usa ka Dios. So wala gyud magpasumangil si Jesus nga ikot-ikot sa iyang sandal. Pwede mo to siya pasumangil aron nga pananginan pud siya. Pero wala niya buhata tungod kay nasayod siya nga kana usa lamang kapag tintal ngadto kaniya. So apan wala magpailag si Jesus sa iyang dayag nga pagkamahitagon. Si Jesus maunungon kadto sa Dios lamang, siya lamang ang bugtong usa nga angay pagasimbahon. So ang Ginoo lang gyud atong simbahon ning kalibutan. So kung naay moingon nga siya gitagaan ko og authority sa Ginoo, unya daw Ginoo na pud ang authority, unya sa pasaylo og sala ug uban pa nga awtoridad sa Ginoo iyang giangkon. Now kana siya gitawag nato nga kontra na siya sa Ginoo. Okay? Si Jesus nagamit sa pulong nga pagsibog sa pagsulay pag-usab. Dili kita angay magsalig sa atong kagulingong kusog ni kaalam sa pagdaog sa pagsulay kinahanglan sa liga nato ang walay katapusang pulong sa Dios sama sa gibuhat ni Hesus. Muna kanunay ang kontras sa Ginoo or ni Hesus nasulat ng daan. Muna ihang tubag. So yung padre sundo nato ang sumbanan ni Hesus. Ang Dios kinahanglan mamaanaa sa taliwala og sa taliwala og mamahimong ang tanan sa atong pagsimba. Last kay kadaugan batok sa tentasyon. Versikulo 13 nagingon, ug sa natapos na sa yawa ang tanang mga pagtintal kaniya, siya mipahawa usa kaniya hangtod sa laing higayon. Okay. So sa katapusang pagsulay diha sa Lucas kapitulo 4, si Jesus nagduaw sa templo sa Jerusalem sa ikaduhang higayon sa iyang kinabuhi. Ug si Jesus gitintal pag-usab sa yawa. Niining higayuna ang yawa nagamit sa pulong sa Dios. Gipangutanan niya si Jesus kung makapamatuod siya siya gayon nga anak sa Dios. Katumiingon siya nga, sige kung tinuod ka nga anak sa Ginoo, lukso daw aning building. Okay? So kung ipalukso ang Ginoo, pwede man to sa Ginoo himuon. Pero wala niya buhata tungod kay kung iyan ang gihimo mapildi usab si Kristo. Kung gipatulan ni Hesus sa ingon base sa iyang gidawat nga siya mismo nagduduha sa iyang kagalingon nga pagka Dios ug tahas, apan si Hesus walay pagduda. Bisalig siya sa iyang amahan o gibati niya nga wala siya
nanginahanglan sa pagpamatuod nga siya mao ang anak sa Dios ni adtong gutloa. So nakita niyo ang comparison sa diha kasi iba giingnan niya ang or ang bitin misulti kang iba. Niingon ang Ginoo nga dili pakaon ang kahoy, pero sultian ta ka nga kung mukaon ka dili ka mamatay. Okay? So niadtong panahon na nagduduha si iba, niingon siya nga ingon ang Ginoo mamatay. Di din mamatay. So na ay gitawag nato nga pagduduha sa unahuna ni iba. O galing lang na trigger sa sapulong nga mahimong Dios mo atong mikaon gid siya. Ug niining panahon na usab na ay gi-inject ang yawa ngadto kang Kristo o sa ingon niya pamatud idaw kuno nga tinuod kang Kristo ambak daw aning building aron nang matud-an. So makita niyo igsuon nga gitrigger usab sa yawa ang iyang pagkamadwa-duhaon. Kana bang bitaw no? Tinuod kong anak sa Dios, tisingan daw nako og lukso. So niining higayon na makigsunan ang usang gisaligan sa Ginoo kung inyong basahon ang mao nga sugilanon kanunay si Kristo nagtubag nasulat ng daan. Buti pasabot nagsandig siya sa pulong sa iyang amahan. So gidaog ni Hesus ang matag pagsulay sa iyang kinabuhi. Okay? Kung si Hesus ang madaogon, ikaw usab. Matag usa ka nato. Atong sublion ang upat ka mga punuang panudlo gikan sa mga pagsulay. Okay, unsa man ang reality suol sa kalibutan. Okay, so tian ta mo una makigsunan nga ang reality sa kalibutan once you are Christians, okay? Gitawag na siya nga a life of a Christians is a life which is full of struggle. Pero wala struggle ang imong kinabuhi, magbantay ka. Una, walay gawas nung gikan sa pagsulay. Wala gi exempted, tanan ta mga igsuon. Once nga naa ka sa poder sa Ginoo, daghang mga tawo mo sulay sa imo, sulayon ka sa imong pailog, sulayon ka sa imong unsa pa na pamilya, sulayon ka sa imong pagtuo, daghang pagsulay mga igsuonan, nagkanilain nga klase sa pagsulay. Ikaduha nga punto igsuon, sa diha nga ang Dios nagtugot sa yawa sa pagsulay kanato, siya usab naghatag kanato grasya ug gahom sa pagdaog niini. So timan-i ang pulong nagtugot. Ang Dios igsuon wala gyud maghatag sa pagsulay. Pasabton ta mo ngano? Kaya kung ang Ginoo mohatag sa pagsulay, mahimo gyud ang Ginoo nga sadista sa iyang pagka-Dios. Ngano? Pwede sa maingon nga, okay, Roger, kusion ta ka ha? Unya, sakit kaya pagkusi. Sakit naman kayo Ginoo. Sagdi lang okay ra kay imo ni magwantan ang may price. Nakuha niyo logic zone. Patyo nako ang imong inahan, patyo nako ang imong anak, patyo nako ang imong apuhan. Unya kadtong nabiyaan magminatay, kinamatay ang iyang minal sa kinabuhi. Sakit kayo sa katawo. Gani muna ang gitawag nga word igsuon sa katawo bisan pag di siya mo utter og word once nga tawo hilak, hilabihang sakita ang gibati niya na emotionally. So kung moingon ta igsuon nga ang Dios naghatag sa pagsulay, mamahimo ang Ginoo nga sadista nga Ginoo tungod kay gihatag ang pagsulay kay mohatag man pud siya og price. Ang Biblia igsuon wala nagsulti nga ang Dios naghatag sa pagsulay kundi nagtugot sa pagsulay alang sa katawhan sa Ginoo sama ni Kristo. Walay duha ka pagsulay nga managsama. Ikatulong nga punto. Unsay mo ti pasabot? Sa diha nga gitintal ang Ginoo nga ang bato himuog tinapay, wala na usba sa yawa pagsunod nga tintal nga himuon gihapon bato ang tinapay or ang tinapay himuon na pug bato. Lahi na pod paluksoon. Ikatulo, unsa lang pod? Paludhon, pinakasayon. Now naay prinsipyo di makigsuunan. Kung ang yawa mo tintal, naa na siya plan A, plan B, plan C, and so on and so forth, paingon pa na sa Z. Dili mo undang ang yawa magisuon. Ikaduha, ang pagtintal sa yawa, gikan sa kanabang punto nga una kung di ka madala sa sayon ngadto sa sayon-sayon o ngadto sa pinakasayon. Okay? Tanawa ang kapat na punto igsoon. Dili kita pagsulayan nga dili nato madaog. Okay? Ang Dios wala nag-allow igsoon sa pagsulay nga dili madaog mo nay saad sa Ginoo. Okay? Diya sa libro sa Korinto. Apan abi na magsuon ang yawa, dili pod muhatag ang yawa sa pagsulay nga dili nimo makaya. Nga moingon ang yawa, Roger, ligsirag bulldozer ng kanang tawhana.
Lisod mga bulldozer Ginoo kay wa man koy bulldozer. Okay? Unya bangga nag eroplano ng building diha sa Guan. Wa man pug eroplano Ginoo. Mo na mga butang nga kana bang lisod, okay? Ang gusto sayawa sayon. Unsa may sayon nga butang? Like for example, moadto tag usa ka panimalay na agani makit-an nga usa ka butang sayon ra gyud ina. Okay? Pwede suksok sa bulsa, unsa pa na diha. So daghang butang igsuon basta kay ang ikaupat nga punto igsuon nga ang Dios wala nagtugot sa mga pagsulay nga dili makaya, ang yawa usab dili mohatag sa pagsulay nga di nato makaya. Kanang makaya ra. Okay? So unsa toy ikatulong nga tentasyon sa Ginoo? Igo na gid mulhod, pinakasayon. Okay? Pero wala buhata sa Ginoo tungod kay kung ibuhat sa Ginoo mapildi ang atong kaluwasan. So ingon pa diri sa unang Korinto 10:13, kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maantos sa tawo. Ang Dios kasaligan ug dili niya itugot kamo nga panulayon sa labaw sa inyong karangan apan uban sa pagpanulay siya magatagana usab og nutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. So mauni igsuon ang saad sa Ginoo nga kaya di ay nato makisunan kung musandig ta sa pulong sa Ginoo. Kaya. Okay? Pero akong balikon magsuon, pasaylo ako yung magsuunan, wala ko na gamit ang akong judgment igsuon. I did not really imagine igsuon unsa kadako ang akong naguba mga igsuon. Anyway, last mauni ang tambag ni Mrs. White. Ang matag usa kanato pagasulayan sa hilabihan ang atong pagtuo pagasulayan sa kinatas-ang pagsulay. Kinahanglan kita magbaton og usa ka buhing karugtungan sa Dios. Kinahanglan kita mamahimong mga kabahin sa Dios nung kinaiyahan. Unya dili kita mamalimbungan sa mga dingla sa kaaway ug makalikay sa dagta sa nga anaa sa kalibutan pinaagi sa kaibog sa unod. Nanginahanglan kita nga mahigtan diha kang Kristo, makagamot ug makaturok diha sa pagtuo. Mao ni mga igsuon. Unsaon nato nga kita mahigtan diha kang Kristo? Mao ang atong pagdawat igsuon sa gitawag nato nga santos nga bautismo, pagsul-ob ni Kristo sa atong kinabuhi. Okay, aron nga kana mga butang igsuon nga imo karon katunan, moturok na magigsuonan ug managhan motubo na siya panahon nga imo na atimanon. So mao ni atong pagtuon magigsuonan unsa ka dako usab ang higayon nga gipakita sa Ginoo samtang siya kaniadto ni dawa sa santos nga bautismo nga bisan siya walay sala aron ipakita niya nga mahimo ni sumbanan ug dili ang tawo mudawat sa bautismo exempted na siya sa pagsulay kung dili giunhan ni Kristo aron ipakita nga kitang tanan moagi ni apan asaad nga walay pagsulay nga itugot sa Ginoo nga dili nato kaya. But we will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ang atong imong sa galingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Dios na may